What's up mga bay? Kaduang adlaw karon sa mong paglaglag diri sa Coco Pearl and sumo sa is buhaton karon. Dula-dula ta. Tara. Palpak pa dito. Okay, what's up mga bay? May buntag sa ato ang tanan. Balik karon para extension sa ato ang kalingawan. Magbuhat og na parlor games para lang malingaw ang mga katawhan. Pagbuyaw! So parehas sa to ang niyaging tuig New Year. Magbuhat gamon tag mga padula activities na syempre intended na malingaw sila. Karon ang pagabuhaton nato ron, ato ang gabong balikon tong team Fayat! Mag-ingay! So, ang mga mahimong kauban ni Team Arvin karon or ato sa i-revise, tawagan na itong Team Bangus! So, ang ilang leader, siyempre, si Kuya Arvin and ang iyang kauban, si Ate Gigi. So, si CJ. And the last one is si Kulot. Si Masir, sila lang gapon. And kaniya, ang pinaka-waiting na to na team, muna niya, pila po yun sa dalan! Team Pakman! Mag-ingay! So, bali ang kauban ni Insaron na nagdalag di man siya, wala na tayo laing katingalahan pa. What's up, dude? Ang ma-extend lang sila ang team karon ay si Jane. So, welcome sa Team LG, Jane. So, say hi and nagabot ang very beautiful na si Kaira. Sila gabi kauban na mutnog. Unta karon ni sila maka ayaw mo paminaw siya. Ako may mag-edit ani sa kuha ning kamera ron. Daog niya ni, daog ni. Daog na sila. So, catch up niya magabay, mag-set up sabi. Bye-bye. Balik kanin dula, ang kailangan lang dyan ako na mutabang sa kuha kay kanang mutanaw sa Team LG kay. No God! Kanin kay Team Marvin, dura sa kuha ni. Kanin salig na kuha ni na dini manikas, pero kaning mga dagwaya ni, kani mga kailangan ni sa bantayonon, mga tikasan. Ang ato ang first buhaton ron, kita mo ni mga bay. Kanang mga botelyahan na ilahan ang punuon og tubig, pero unsa nila pag puno og tubig na gamit ang ilahang mga suot karon na mga sinina. Puno nila na sa paaging, kuha silang tubig sa dagat and ilahang pugaon isulod dire. Ang pinakaunang makapuno sa botelya, i-consider nato ang daog. Hoy, walay item, wala. Sanina akong gingon. Sanina akong gingon. Wala na. Touch move na. Balis. Ready na mo mga team? Itugnaw. Aktualya ko itugnaw. Ready na mga team? Pag ma-feeling nyo na wala dyan may kapuga, hands up lang ha para pwede na mudagan ng isa. So 3, 2, Let's get ready to rumble! 1, let's go! Dapat natin music, no? Hands up! Hands up! Hands up ha! Di na kumusap ha! Hands up pa. Sige, play! Nadala din, nakatikas sila, nakadala sila mga sanina. Magaling kang kupal ka. Apil tubig, no? Gigamit na mamaba. Hands up ha? Hands up! Ano gamit? Gamit magmanigamot. Alam, grabe si Gino.
Ano, grabe din yun. Oh no! Pabor gitu rin yun. Look at this dude. Parataw siya. Tayo, makayos tinood eh. Nakapoy, jadi meron dapat eh. Gamay lang dito na tubig, no? Wala ka ne. Ayaw na magpupuan sa baba. Tapon ko plankton ba? Simengo ni mo. Kakaugo plankton. Isa ba yung mga lamang direbe? Lawa oh. Ah, murag-murag. Ah, depende pa kay dire manggawa sa mga bright. Allah. Wala biya, wala biya. Pero gumo. So murag first game pa lang nalista na sila. Kambyuhan siguro ako nila later ng mga easy na dula para luoy pud yung mga player na to. What? Damay, sunod! It was at this moment that he knew he fucked up. Ipagi sa... Ay, dagan bagdula. First game pa lang ni. Pahuway ta ron. Ginagawa mo! Asan ang mga tikas niya? Gamitan natin yung mga tikas. Ang pagtuon nila punuon lang ang final ani inumon. Mawala ng... Sige! Sa kababaan na! Kapit na ni Mahuman. Nanay Murag. Nanay Murag madaog. Nanay Murag madaog. Ano? Wa pa minagig daya. So, tama na, i-consider na ito na. So, palakpakan na ito ang nadaog natin. So, Wala ni tikas! Ito yung mapagay gamit daya to ha. sa interview na ito. Kung sa may maingon ni mo ato, Kuya Payat, ganong napili mo ato. Basin dig nakita mo pagpanikas nila. Sa mas visual, sa sugod, pili. Katong nga kay good pili, may first, kami gapin ni champion. Ay na, pilde mo pirme. Pauli sa tagamay kay Muraog, a bit of challenging kay Andula para sila ha. Murag, di pang kapoy yun sila, so papawiyan sa nato.
So, welcome mo balik mga bay, no? Medyo nagmahay ko gamay kay ipakapoy-kapoy na ko sila na gusto sila. So, ato aron mag water games gapon ta pero medyo easy one lang siya. Kailangan lang simpleng utok-utok daw. Sulayan itong mga utok kanilalag, mga bright ba ni sila. Kompleto na ba itong mga cast diya? 1, 2, 3, 4, 5. Si Kulot na lang dyan. Where are you? Kandi, Nindula ang legendary. Panulaan nila Sinsa. Representing Tyler! Murag mag-word game ta. Kaning bit-bit na ako ni siya. Teni ka bates tungan ako sa tinaglima, lima-lima mo. Bawat isa sa inyo ha, mupunit mo isa ka battle na corresponding letter. Na i-form niya siya any word. 5-letter word ni siya. Parela mog letters, pare A2D, pare A2D po dire. So, magbuhat mog word. Kung baka sakali pareha mog napulitan na word, ang i-consider na to nakauna og form. Kasi pormahon na mo. Bobo! Word, any word na inyo ang gusto. Asa man ni mo pormahon? Bobo! Ilinya lang ninyo, ilinya lang ninyo dire. Bobo! Nabasa ang word. Oh. Unsa ba yung sanina imo? Bobo! Dili, battles na mga letters. Ilubong na ko ni dito. Punit mo isa lang ha. Isa lang punito na, witness mo ha. Na, liyok na. Yeah. Isa ang una, isa like wow, nalay mo balik. Siya dyan gusto mo spell. Bright lang atong unahon sa. Hirap ang kwan. Siya mo spelling. Dugay na koy salig nimo. Ano sa ako kung salig nimo? So, ready? Ginagawa mo. Go! Naglutaw na, pangutaalam ninyo. Nag-chase mo po yung bugugod. Sorry, pagkita. Sige, bugo. Napindin na sila. Nalata na gina ko nga siya gina perfect bugo. Rawa. Karon pagitang ka lang sis. Tura daw. Nakita na daw niya. 30 minutos pa ka magkukita. Wala pa. Okay na. Diretso lang. Basta kuha lang isa. Sige, paano na i-expel out? Lima na. Lima na. Kailangan ako. 5-letter word. Napindi mo tayo. Wala. Basig butago. Limadok na. Nadia. Bande. Look at this dude. Nadia. Wait till you see the. Oh, no. Kita ni mo? Napakan. Okay. One letter. Kay Bea, kunin mo yung kay Bea. Kay Bea, gagas ka. Marty, tulungan mo. Hanapin dito sa kabila. Kita mo? Jagaan. Dali, Asin! Spine oh. Dai, check natin lang spelling, be. Spine. Wrong spelling! Tama eh. Tama ya. Penis! Pines.
Finish. Oh, mali na. Padaog dito. Consider na to ang Team LJ. Alright, diri na lang ko to mga tong adlaw karon. Hit the like button kung nagustuhan ninyo, subscribe kung mapaka-subscribe. Again, magbilin mig istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa tuwa, busa enigma ta. Tara! Pagkaanan ako, nangita ko dito pagkala. Pagkaanan ako, nagulitan ako. Ah. Pilde. Kaon sa Hindi kayo magdahilan-dahilan. Pilde, jud.